Diha sa imong gugma, diha sa imong grasya, mangiusa ang katawan, diha sa imong ngalan. Sa ngalan samahan ug sana kog sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaosab ka na. Mga igsoon, aniya nata sa ikanapulog usa nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa dakong iyamot. Sa wala pagbuhat sa pinahalang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga amoy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang maanghel. Kaninyo mga igsoon, aron niyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, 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 kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, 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 kaloy kami. Kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Ama. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu-Kristo. Uban
sa Espiritu Santo, diha sa hihimaya sa Diyos Ama. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya sa Repidem og miabot sa disyerto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid ug giingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, ug kun giunsa ko kamo pagpadalanganhi kanako. Ingon sa pagpadala sa agila sa iyang piso, diha sa iyang mga pako. Kun magmasinugtanon kamo kanako, ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan, apan kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiting nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, tuol kamo kaniya sa masarya nga awit. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Sayri ninyo nga ang Ginoo, mao ang Diyos. Siya ang nagbuhat kanato. Kita iya hagayod, ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Ang Ginoo maayo gayon, ang iyang kaluoy nagalungtad.
hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kamatinud-anon, hangtod sa tanang kaliwatan. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios, ug busa lapi pagayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo, apan dili lang kay kanara. Nagmalipayon kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab ka. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila, kay masulubon ug makaluluoy man sila, daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an, daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Gitigom ni Jesus ang iyang mga napulog duha katinun-an ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha gipadalan ni Jesus uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay,
hinlui ang mga sanlahon, abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Human sa atong sunod-sunod nga kasaulugan, ang taas nga panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, human sa mga Domingo nga gisaulog nato ang nagkalain-laing mga solemnidad sa Santissima Trinidad, sa balaang lawas ug dugo sa atong Ginoo, karong Domingo ha, mibalik na gayud kita sa ordinaryo ug yano nga panahon gamit ang liturgical color nga green. O kita ani-ana sa ikanapulog usa nga Domingo sulod sa tuig. Tulo kabahin ang atong pamalandungan karong adlaw nga Domingo kay anticipated mass naman kini. Una, diha sa pasiuna sa atong ebanghelyo, atong nadungog kining maong mga pulong. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya, kay masulubon ug makaluluoy man sila, samag mga karnero nga walay magbalantay. Nindot kining mga pulunga nga gikutlo ni San Mateo, kay nagpadayag kini kung unsay anaa sa kasing-kasing sa Ginoo, that his heart is moved with pity for the people, kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Kini nagpadayag kung unsa di ay ang anaa sa kasing-kasing sa Dios, ang tagsa-tagsa kanato. Sa miaging Biyernes, atong gisaulog ang solemnidad sa balaang kasing-kasing sa atong Ginoo. The first of the Triduum of Hearts nga atong gisaulog sa bulan sa Hunyo. Ang balaang kasing-kasing, Biyernes, ang putling kasing-kasing ni Maria sa adlaw nga Sabado karon, ug ang putli nga kasing-kasing ni San Jose karong umaabot nga Miyerkules. Triduum of Hearts nga dunasay gibug-aton dinhi sa pagsaulog sa atong nasudnong simbahan. Ang balaang kasing-kasing sa atong Ginoo nga mao'y gisaulog nato pag Biyernes ug gipadayon sa atong mga pagbasa karon. Kining balaang kasing-kasing usag yun ni sa mga debosyon nga duol kaayo nato para sa kadaghanan. The devotion to the Sacred Heart evokes the memories of our childhood. No, sa atong pagkabata, nga atong mga lola nagdebosyon gyud sa balaang kasing-kasing. Sa mga altar sa atong panimalay, anaa gyud ang balaang kasing-kasing. Nga magsuloob tag eskapularyo, nga magampo ta sa alas 3, nga siya maoy hari sa Dios nung kaluoy. So kung maghisgotag Sacred Heart, usas sa mga debosyon nga duol kaayo nato, nga numan kay gipahinumduman kita kanunay that we have a place and a space in the Sacred Heart of God. Dili unta kita magduha-duha sa dakong gugma sa Ginoo, nga samaran ang iyang kasing-kasing tungod og alang kanato. Ikaduha, diha sa tunga-tunga nga bahin sa atong ebanghelyo, gihisgutan ang mga pangalan sa napulog duha katinun-an nga gitawag sa atong Ginoong Jesus. Gihisgutan dinhi ang tagsa-tagsa kanila. Pero kung ato biyang tan-awon ang profile ni ining mga gitawag sa atong Ginoo, who would become his collaborators and cooperators in the work that the Father has entrusted sa atong Ginoo, murag dili man ni sila qualified
kay mananagat rabiya sila. Dili sad sila takus ug angayan kay pagkadaghan ug mga kahuyangan nila kung ato kining utingkayon ang ilang kinabuhi. Pananglitan si Pedro, ang leader sa napulog duha. Maay kay nga musulti nga iyang barugan, iyang panalipdan ang atong Ginoo. Pero sa panahon nga gipangayuan siya sa iyang pulong, gibudhian sa makausa ug makatulo kahigayon ang atong Ginoo. Kung magisguta sa manag-igsuon nga si Santiago ug si Juan, pagkaambisyoso. Di gyud kay usa ka adlaw ni ana mihangyo sila, nagpaabogado pa silang inahan nga miingon magtutudlo, kung maghari na ka siguradua ang akong anak anaa sa imong wala ug sa imong tuo. Mga ambisyosong dagko, dili ganahan og pag-antos, pero kung maghisgot og himaya o pinili nga lingkuranan, mag-una gayod og pili. Mura nag-ingon nga kung trabaho gani or lingaw-lingaw, always present. Pero ting trabaho ug mga kalisdanan, always absent. Mura pud ning duha, no? Ganahan lang og pasayon. O kung dili pa naigo, kadtong wala sila dawata sa usa ka lungsod, vindictive. Kusog kayo manimalos nga miingon sila, Ginoo, ganahan ka nga magtawag tag kalayo gikan sa langit aron pagdawat, aron pagguba ni ining lungsod nga wala midawat nimo. Naigo ug natandog ang ilang garbo, mao na nga nanimalos. Si Tomas, bisan sa kadaghan nga iyang nasaksihan nga mga milagro nga gihimo sa Ginoo, nagduha-duha gihapon sa iyang pagtuo. Kung maghisgota ni Simon nga gipanganlan ni siyag patriota or zealot, misunod biya to siya sa Ginoo kay naghunahuna siya Jesus is the Messiah, usa ka politiko nga leader nga mao'y muhawas nila sa gahom sa imperyo nga Romanhon. No? So kumutan-aw ta ni ining ilang profile, they are far from being perfect. Pagkadaghan sa ilang mga kakulangan o mga kapakyasan. Sa ako bitawng pagpamalandong ni ining ebanghelyo karong Dominguha, ang misulod sa akong una-una mao sa tanan, pagkanindot ni ining inyong simbahan. Nganuman, kay kanunay man mong giubanan ni ining napulog duha ka tinun-an. Tanawa gud na ang inyong senior decena nga usa rana sa duha sa tibuok Pilipinas nga more than a century old ang inyong mga imahen. Gani kanang atong Ginoo, original gyud na siya, more than 200 years old. Kay ang mga apostoles nangaguba man na pag ikaduhang gubat, ato na lang gi-reconstruct. Pagkanindot, ampingi na ang inyong imahen. Ug dili lang kana giubanan pagyud kita nila sa ilang presensya. Kay hinumdumo sa miaging bulan, miabot dinhi sa inyong simbahan ang napulog duha ka mga relikyas sa mga apostoles. Dakong grasya nga kung mutan-aw ta nila, musud-ong usab kita sa ilang kinabuhi, apan usab sa ilang mga pagtulunan. Unsa may pagtulunan ni ining napulog duha nga gibilin nila kanato. Una, God does not call the worthy, but He calls the willing. Iyang gitawag, dili kay sila maoy pinakabuutan ug angayan, kundili maablihon sila nga misanong sa grasya sa Ginoo. Nindot ni nga pagpahinumdum kay usahay kung sa atong pag-ampo, atong mapamalandungan nga dunay gipangayo ang Ginoo alang nato, moingon dayon ta, kinsa raman ko, Ginoo?
Ordinaryo ug yano raman ko. God does not call the perfect. He calls the willing. Ikaduha, kung ato ganing giangkon nga dili kita angayan, mas labaw pa nga ang grasya sa Ginoo makalihok pinaagi nato. Kay kung sigurado kay tas kaugalingon, kita na may magbuot, bisan ang grasya sa Ginoo di na makapenetrate kanato. Ang napulog duha, nagpahinumdum usab kanato ni ini. No saint without a past, no sinner without a future. Makasasala, daghan silag mga kakulangan ug kapakyasan. Pero sila atong nahinumduman tungod kay sila maablihon sa grasya sa Ginoo. Kita usab, daghan tag mga kakulangan, kapakyasan, pero do na tay kaugmaon sama ni ining mga apostoles. Katapusan, kung maghisgot tag apostoles, nangahulugan kini nga pinadala. Apostle means to be sent. Ug diha sa katapusang bahin sa ebanghelyo, ang atong Ginoo miingon, lakaw ug isangyaw ang maayong balita. Maubya ni ang hagit alang kanato sa matag higayon nga kita musimba. No? Sa katapusan sa ebanghelyo, usa sa mga formula moingon ang pari. Tapos na ang misa, lakaw ug isangyaw ang maayong balita. Go in peace, glorifying the Lord with your life. Sa ato pa di ay, human nga nadawat nato ang grasya sa Ginoo, sa atong pagsimba, do not keep the grace solely for yourselves, but you are sent by Christ aron imo kining ipaambit ngadto sa uban. Ang grasya nga imong nadawat sa imong pagsimba, mupatighog unta ni sa imong pagbalik, sa inyong panimalay, sa imong trabahuan, sa katilingban, diin ikaw nahisakop. The grace that you have received becomes the gift that you ought to give. Mao ni ang gitawag, you are gifted to give. Ug ikaw usab, ako usab, kitang tanan, mga apostoles nga gipadala sa Ginoo sa atong panahon karon. Mga igsoon sa atong pagpadayon ni ining santos nga misa, una sa tanan, pahinumdumi ang imong kaugalingon. Duna kay luna sa kasing-kasing sa Ginoo, kay ikaw gihigugmaman niya. Ikaduha, no matter what our life may be, duna tay mga kagahapon, pero dili ni mahimong babag nga kita pilion sa Ginoo aron mo padayon sa iyang mga buluhaton sama sa mga apostoles. Ug katapusan, ang grasya nga imong nadawat, mausab ang grasya nga imong gipaambit kay ikaw usab, apostoles, pinadala ni Kristo. Amen. Palihog manindog ug bag-oho nato ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak gabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, isa ka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.
dinasig sa Espiritu, sulod sa atong mga kasing-kasing, magampo kita karon ngadto sa atong langitnong Amahan, nga nagtinguha nga luwason niya ang tanang tao. Kita moingon, Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala ka na ang imong Espiritu. nga ang simbahan mamahimong matuod nga katawhan sa Dios nga naghiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang tanan nangandam sa dalan paingon sa kahiusahan diha ni Kristo, pinagi sa pagbago sa kaugalingon ug sa palaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang himuong sukaranan sa paghanay sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios, uhupay kanilang halayo sa ilang Pinoy-anan, sa mga idaran ug nagmingaw, sa nagmasulobon ug nagmasakiton, sa mga kabus ug sa mga walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Ibobo ka namo o Ginoo ang Espiritu sa imong gugma, sa ingon magkahiusa kami sa kasing-kasing diha sa imong malumong kaayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, hinimaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangalian, ihatag na kanamo o langit nung Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawatan na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok niya santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami ug kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog, maghatag kanamo og kaayos sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab ka. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataro nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa
Hosana sa kahitasan, Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, ni pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ng Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugahimaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami, hatagi kami sa Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Mo ang himaya mo, dasa mo halad ko, kalinaw mo. Ipakita ko daygon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Akong Diyos, O Jesus, ang akong manunubos, giluwas mo ako, o
ipangga mo. Daigong ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Hari ko, igsuon ko, kanunay nga kauban ko, Amahan ug Anak ug Espiritu. Daigong ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo, una, aduna kitay second collection alang sa mga nabiktima sa linog didto sa Sarangani Province o ubang parte sa Southern Mindanao. Mao kini ang nadawat sa box piso sa Caritas, June 4 to June 11, 8,271 pesos and 30 centavos. Ikaduha, mao kini ang mga nadawat nga donation sugod sa June 6 hangtod June 12 nga miabot og 38,960 pesos. Kiven Payaw, 185 pesos. Benedita, 200 pesos. Adora Chacha Ibaha, 3,000 pesos. Melvic Family, 1,500 pesos. Brent and Brianna Cores, 5,000 pesos. Fe and Margaret Kennedy, 1,500 pesos. Lumapgid Family, 5,000 pesos. Jacqueline, 5,000 pesos. Ramon Sr. and Remedios Abenido and Family, 1,500 pesos. Joy Dagatan and Family, 1,000 pesos. Anonymous Donor, 1,000 pesos. Anonymous Donor, 800 pesos. Fabroa and Del Castillo Family, 500 pesos. Anonymous Donor, 2,475 pesos. Visto and Novicio Family, 500 pesos. Anonymous Donor, 500 pesos. Anonymous Donor, 1,000 pesos. Anonymous Donor, 1,000 pesos. Anonymous Donor, 300 pesos. Guba Family, 5,000 pesos. Anonymous Donor, 2,000 pesos. Kung buot kamo mo donate para sa atong project, ihatag inyong donation sa opisina uban sa resibo. Or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO accounts. The Roman Catholic Archbishop of Cebu, National Shrine of St. Joseph, BDO account number 00171-801-9923. Ikatulo, alang ni adtong nagpahimo og fiesta greetings o gusto mukuha sa mga banner, bisitaha ang PPC office and look for Gwen. Ang pag-claim ni ini kotob lamang karong June 14, 2026. Ikaapat, the City Government of Mandawi through Peso Office
in coordination sa Department of Labor and Employment Region 7 o Department of Migrant Workers maghimo og local and overseas job fair karong Hunyo 20, 2026 adlaw nga Sabado sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon adto sa Insular Square Mall, Tabok, Mandawi. Ikalima, ang atong Day of Devotion o Perpetual Novena sa atong patron Senior San Jose, pagahimuon matag Huwebes sa atong segundo patron San Isidro Labrador, ang iyang Novena Days anhi na sa adlaw nga Martes. Nagpadayon usab ang atong Pilgrim's Mass matag alas 6 sa hapon. Adunay Santos nga Rosario, Katikisem, bahin ni San Jose og testimony gikan sa mga devoto. Giauhag ang tanan sa pag-apil sa Santos nga misa sa alas 7 sa gabii og dinhi halad ang inyong mga damgo og mga pag-ampo ngadto sa Dios pinaagi sa atong mahal nga patron. Ikaunom, nagpadayon usab ang Akademya di San Jose og pagpanawat og mga enrollees sa tuig 2026 o 2027 alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang opisina sa ilang eskwelahan. Ikapito, nagpadayon ang Novena Masses alang sa Sacred Heart of Jesus matag alas 4:30 sa hapon. Ang prosesyon pagahimuon sa Bisperas, Hunyo 18, Huwebes. Ang Fiesta Mass sa Ologon karong Biyernes, Hunyo 19, sa alas 4:30 sa hapon. Kini gipasiugdahan sa mga sakop sa apostolado sa pag-ampo. Karong Sabado, Hunyo 20, sa alas 5:30 sa hapon, sugdan usab ang Novena Masses alang kang San Pedro ug San Pablo. Ang fiesta pagahimuon sa Hunyo 29, kini gipanguluhan sa Basic Ecclesial Communities o BEC. Ikawalo, atong gipaningkamutan nga adunay mag-ampo og Holy Hour usa ka oras diha sa atong Adoration Chapel matag adlaw sa Lunes hangtod Domingo gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabii. Palihog pagpalista kamo dito sa atong parish office unsang orasa ang pilion ninyo nga oras kung adlaw nga Domingo ang pagpanglista ana sa gawas sa Adoration Chapel. Ikasiyam ug katapusan, gipahinumduman ang tanan sa sakto nga pagdawat sa santos nga komunyon, either by the tongue or by the hand. Kung sa kamot kinahanglan nga limpyo kini og naka-level sa imong kasing-kasing, i-consume ang ostiya dinhi sa tubangan sa altar og dili dad-on didto sa lingkuranan. Siguraduha usab nga walay nahibilin nga tipaka sa ostiya bisag unsa kagamay sa imong kamot, i-consume usab kini. Sa Domingo diin gisaulog nato ang balaang lawas ug dugo ni Kristo, ang Corpus Christi. Sa makausa pa gipahinumduman kita nga angayan natong higugmaon ug ampingan ang santos nga Eucharistia kay kini maoy pinakabililhon nga gasa nga gipiyal kanato diha sa simbahan. Daghang salamat. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kani. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamatan ko ang Diyos sa bugos kong kalag, uban sa nagkatigong nga kaniya nagmahal. Mga buhat sa iyang kamot kalipay ang dala, dalay gun katingad an nga way sama.